guys, good morning. Good morning baron. Audto naman daron guys. Mga unta og fried chicken guys. Fried chicken akong imukbang. Pila man kahiwa. Sa duha tulo. 5 kahiwa guys nya. Parisan og kanon guys kay lami man ni paris og kanon. Diri sa Korea good guys ug magkaog manok. Wa naman ay kanon sila. Yan ako isang usawan git paris guys toyo og butangan na og lemon. Kaya aron lami, humot. Ubani ko ninyo guys, maglaway jud mo. Nakalugar ko kuan ron kay wa man si Koreano diari guys. Ako ra isa. Lami magkinamot. Arong pil nimo bang nakas Pilipinas. Ako'y radis nga kuan. Ito na open. Partner na to ang coke guys. Nagsan ko tigin na mo coke. Kanarang na ay mukaon og karni. Magkinamot ko guys kay karon mura putag na sa Pilipinas ba. Ito eh. No, init ayo. Nas Koreano ani guys, di ko pwede magkinamot kaya masuko na siya magkinamot. Ba anong lami dun mo magkinamot ha. Basta magkinamot, kumplito kayo kaon. Lami dyan nga limon sito. O limon dyan. Guys, mga unta. Tugnaw na kayo dire. Sugod na winter. Sayo ang winter ron guys. Sa ibang lugar naguwa nag snow. Pero kani imong lugar dili ni muwan. Dili ni mag snow. Ang amo lang mapil dili ang kahungaw sa ibang lugar nga mag snow. Tugnaw gyapon. Kumusta naman mo tanan diha guys? Kung asa man mong dapitan ng lugar amping mo kanunay. Dami kayong kipsi oh. Pagsara ko minyo mo drinks guys. Ano lang na ay mukaon mo karni. Muray nga ni magmanok. Muray ang isang place. Mabud maayo ng kanunay mag-drinks guys. Tsaka
Paitan yung mag-inom sara ta guys. Mingaw kayo. Yan yung mga aus Korea guys, mangyaka. Ilang na misa kay mangyaka. Karaan style ba? Pero sa mga new generation dun guys, nalaglag na misa nga nalingkuranan. Pero sa mga karaan, yan yung style. Sa mga mahilig Korean drama, makarelate sila ani na style maglingkod ang yakap. Nakoy radish dyan, radish. Gimingaw na sa kong Philippine food guys. Kaya batang binisaya nga nilutuan na yung inato ra ba? Mga lawoy. Nabi ng kamunggay, butangan o isda nga presko. Butangan o alugbate. Tapos kamote. Two years na kauli. 2 years na pagkakaw mga ng pagkaw na. Buol sigurag kaon o pilit Korean food. Kimchi. Ang kimchi sa Korea, kada kaon na kimchi. Basta na i-rice, dali ito ka mabusog. Pero imura ning landanon, dugay ka mabusog. Kaya style sa Korean ba nga magkaong manok nga. Way rice. Landanon ra nila. Dugay ka mabusog. Busog na ko guys. Karot na kong tulo kahiwa.